Eksodo Kapitulo 22. Mga balaod mahitungod sa pagbayad, kung ang usa ka tawo mangawat og baka o karnero og patsyon o ibaligyan niya kini, kinahanglan niya ilisan niya 5 ka baka ang usa ka baka og 4 ka karnero ang ilis sa usa ka karnero. Kinahanglan niya bayran niya kini. Kung wala siya'y nahot, ibaligya siya aron ibayad sa iyang nakawat. Kung ang baka o asno o karnero nga iyang nakawat makaplagan niya buhi diha sa iyang kamot, magbayad siya doble. Kung ang usa ka kawatan madakpan niya musulod sa usa ka balay panahon sa kagabhyon og mapatay siya, ang makapatay kanya dili isipon niya mamumuno. Apan kon mahitabo kini panahon sa adlaw, ang makapatay kanya isipon niya mamumuno. Kon pasibsibon sa usa ka tawo ang iyang kahayopan diha sa usa ka uma o parasan ug kon makabuhi kini og manibsib sa uma sa laing tawo, kinahanglan niya bayran sa tag-iya sa hayop ang nasibsib nga tanom sa labing maayo nga abot gikan sa iyang uma o parasan. Kung ang usa ka tawo magdaog didto sa iyang uma ug mokuyanap kini sa kasabbotan ngadto sa uma sa laing tawo ug makasunog sa tanom nga nagtubo pa o sa mga gihabas ug gitapok na, ang nakaingon sa sunog hingpit nga magbayad sibo sa kadaot nga iyang nahimo. Kung patipigan sa usa ka tawo ang iyang kwarta o mahalon niya butang ngadto sa laing tawo ug kawaton kinigikan sa balay sa maong tawo, ang kawatan kon madakpan kinahanglan nga pabayrog doble. Apan kon dili madakpan ang kawatan, ang tag-iya sa balay dadon sa atubangan sa halaran sa Dios og didto kinahanglan manumpa siya nga wala siya mangawat sa kabtangan sa iyang isig katawo, sa tanang panaglalis bahin sa kabtangan sama sa baka, asno, karnero, bisti o bisan unsang butanga nga nawala og giangkon sa laing tawo, kinahanglan niya ang ilang panaglalis husayon sa atubangan sa halaran sa Dios. Ang tawo nga hukman sa Dios nga sad-an kinahanglan magbayad og doble sa iyang gikalalis. Kung ipiyal sa usa ka tawo ngadto sa laing tawo ang iyang asno, baka, karnero o bisan unsang hayop aron atimanon niya, unya mamatay kini, masamad o kawaton og walay laing nakakita sa pagkahitabo niini. Ang maong tawo kinahanglan moadto sa dapit nga alampuanan ug manumpa sa Ginoo nga wala siya mangawat sa maong hayop. Kung wala kini kawata, isipon kini sa tag-iya nga nawala og ang tawo nga nakawala niini dili kinahanglan nga magbayad. Apan kon gikawat ang maong hayop gikan kanya, kinahanglan niya magbayad siya sa tag-iya. Kung ang hayop gipatay sa ihalas nga mananap, kinahanglang dadon niya ang patayng lawas ingon niya kamatuoran ug dili kinahanglan niya bayran niya kini. Kung ang usa ka tawo mohulam og hayop sa laing tawo, ug masamad o mamatay samtang wala diha ang tag-iya niini, kinahanglang bayran niya kini. Apan kon kuyog ang tag-iya sa pagkahitabo niini, ang tawo nga mihulam dili kinahanglang mobayad niini. Kung yabangan ang hayop ang kadaot mataplan sa abang. Mga balaod bahin sa moralidad og tinuohan, kung tintalon sa usa ka lalaki ang usa ka dalagang ulay nga dili sinayoran ug makighilawas siya kanya, bayran niya ang bayranan sa kasal og pangasawon niya ang babaye. Apan kung ang amahan sa babaye dili mosugot niya pangasawon ang iyang anak, kinahanglan niya bayran sa lalaki ang kantidad niya tukma sa bili sa bugay sa kaminyoon sa usa ka ulay, patya ninyo ang babayeng diwatahan o barangan. Kinahanglan patyon si bisan kinsa nga makighilawas og mananap, ang maghalad ngadto sa laing Dios gawas kanako, ang Ginoo, kinahanglan patyon. Ayaw ninyo palabilabihi o daog-daoga ang usa ka langyaw kay kamo usab mga langyaw man kaniadto didto sa Ehipto. Ayaw ninyo daog-daoga ang mga biyuda o ang mga wala nay ginikanan. Kung daog-daogon niyo sila, tabangan ko sila inigpakitabang nila kanako ug masuko ako pag ayo og pamatsyon ko kamo pinaagi sa espada. Mabiyuda ang inyong mga asawa ug mawad-an ug amahan ang inyong mga anak, kon magpahulam kamog sa lapi sa akong katawan niya mga kabos, ayaw kamo pagpangayog tubo sa masagihimo sa tigpatanto. Kon kuhaon ninyo ang kupo sa usa ka tawo ingon niya garantiya nga mobayad siya kaninyo, kinahanglan nga iulin ninyo kini kanya sa dili pa mosalop ang adlaw kay maura kini ang iyang magamit aron mainitan siya inig katulog niya. Tabangan ko siya inigpakitabang niya kanako kay ako maluluyon man. Ayaw kamo pagsultig daotan batok sa Dios og ayaw ninyo tungloha ang usa ka pangulo sa inyong katawhan. Ayaw ninyo ihikaw kanako ang paghalad sa inyong ani og sabino og lana, ihatag kanako ang inyong kamagulangang anak nga lalaki. Ihatag usab kanako ang panganay sa inyong baka ug karnero. Magpabilin usa kini uban sa inahan sulod sa 7 ka adlaw ug sa ikawalo ihalad ninyo kini kanako, kinahanglan nga ihalad ninyo kanako ang inyong kinabuhi. Busa ayaw kamo pagkaon sa karne sa bisan unsang mananap nga gipatay sa ihalas nga mananap. Ipakaon kini sa mga iro.